Usa ka establisemento sa Davao City nga iligal matud pa nga nagapamaligya og rolats ang gironda sa National Bureau of Investigation Region 11. Sa maong operasyon, upat ka office employees ang nadakpan. Ani ang report ni Argil Relator. Gikasa sa NBI 11 ang entrapment operation sa usa ka opisina sa Buhangin District, Davao City ni adtong Huwebes. Ang target, usa ka establisemento nga nalambigit matud pa sa iligal nga pagmamaligya og rollouts. Upat ka mga empleyado sa maong opisina ang giaresto. Tulo ka complainants ang nagpatabang sa NBI nga nakapalit og rollouts sa maong establisemento. Upat ka tuig na ang milabay apan wala matud pay development sa ilang gipalit nga yuta. Upon careful evaluation and examination of the documents they presented, it appeared that there is probable cause that exists and that warrants a certainty of conviction against the subject. Expired na sa matud pa ang business permit, humano wala na naka-renew sukad 2012. Modus matud pa ang pagmamaligya og rollouts sa mas baratong presyo. 250 square meters sa kantidad nga 150,000 pesos. Mas makapaengganyo matud pa sa mga kliyente ang paghanyag sa matud pa kanila og installment. Muabot na matud pa sa kapintun kulang usa ka gatos ang nadani nga upalit sa gihanyag nga property. Itong operation na to, this had been the continued our NBI Regional Director Arcelito Albao, and of course our National Director in the person of retired Judge Jaime Santiago, na really to go after these scammers kasi Kasong estafa o kalapasan sa Presidential Decree 957 ang atubangon sa mga dinakpan. Lakip ang field agents o ang mismong tag-iya sa establisemento nga wala sa opisina ato sa operasyon. Wala pamihatag og pahayag ang mga dinakpan. Ginakuhaan pasab sa GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag ang tulo ka complainants. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.